the voice of the Philippines resident judge nga si Sarah Geronimo mo ay gipili sa Disney nga mukanta sa theme song nga The Glow. Ang maong kanta usa ka theme song nga na-release niya atong 2011 alang sa well-loved princess franchise nga Rapunzel. Sa usa ka teaser sa Disney Channel, si Sarah G. Nibutiag nga duna siya gi-record nga iyang kaugalingong version sa The Glow. Hi, this is Sarah Geronimo, and I'll be singing my own version of the song The Glow. So don't miss the premiere of the music video only on Disney Channel. Ang The Glow music video mag-premiere sa Thailand ug dinhi sa Pilipinas sa December 6.